Bro, kana lagi mo gipangbasa nga verse, wa lagi may sopag ana. Ang amo lang gipangutan na kay mo yun magbuwa mo isa. Yes, naginunsul naman mi. Oh, di na ka makasala. Di na gid ka makasala. Basaw na to. Di na ka makasala gyud. Ayon, dili kay ba ikaw kay pautan na. Ikaw ba karon ba? Karon og masunod adlaw di na gid ka makasa. Why the grace of God? Di na ka makasala. Why the grace? Di na ba ka makasala? Why the grace of Di God? na lagi ka makasala. Tubag by the grace of God. Di gyud siya matubag. Besa makasala by the grace of God. Siguro. Ayaw may mga ilara pastor. bro. Ayaw gyud may ilara og lindo. Ay, may ilara, ano, Tubag Ay, may ilara, bro. Taong dili mo ingon nga sa mga limbungan na sila. Wala to maginunsul. Oy. Ang pangutan ako, ikaw ba di na ba ka makasa? Why the grace of God? Di na gyud ka makasa lagi. Why the grace of Ang God? tubag, oy, unsa maka? Makasa, makadi. Makasa, maka. Ikaw ra lagi. Makasala ka di. Tubag ka, napagutan na. Ayaw ba sabi ikaw kay pangutan na. Makasala ba? Di na matubag lagi. Di mo tubag. Wala niya. Ayaw ang pag-ingon awa kay sa naka. Oo. Oo, ako basahin mo. Sige, sige, sige. Oh, ako basahin na. Ako makasabot ko na siya sa Biblia. Ilawin ko mga. Oh, yan na lang. Kung sabi ka-ingon din eh. Kung moingon kita nga wala kita'y sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon o wala ka nato ang kamatuoran. Oo, Kung sabi paminawan. kung moingon tangawa tayo sa gilimbungan nato ang atong kaugalingon o wala ka nato ang kamatuoran. Mo nang sibisan kinsang tao moingon nga waysa, naglimbong ka na. Manang di siya katubag kung makasa basta dili kay limbong naman ang dako. Kung sa may din eh. Versikulo 10. Kung moingon kita nga wala kita makasala, gipakapakako nato ang Dios. O wala ka nato ang iya. Oy, paminaw na eh. Pamao na siya, brother. Paminaw na Ayaw eh. na limbong eh. Gawa kay sa kay klaro kaayo nga makasala pa ka bro. Ayaw kong tubag by the grace of God. By the grace of God kuno siya kasala. Gilimbungan niya ang katauhan nga di siya makasala. Diya pa siya sa kalibutan, di pa siya makasala. Di na tamo Di ba, ang pangutana, kung naadunay, gracias Responsive, responsive, gatubag. Ikaw ba makasa, babagyapon ka? Unsa man. Responsive na tubag, oy, mura magkasuan. Ang gracias kinuha, giyatag na to. Kining tanan, giyatag na niya eh. Kining hangin, grasya eh. makasala. Ang problema lang, di lang yun niya ang kunong na makasa siya. Si San Pablo bro, naa naman siya ang grasya. Makasala pa si San Pablo din na. Oo. Tubag ka. Tubag ka lang. Dito. Paminaw, ay, Jack. Ayaw, ay, Jack, paminaw. San Pablo. Si San Pablo ba? Apostol naman. Asa may lamaw din ninyo. Ikaw si San Pablo. Sige. Kung sa mga ni San Pablo ha, si San Pablo niya, naa na siya ang grasya sa Dios. Nana. Mula dalawang taon ni karon nga siya labaw pa ni San Pablo. Basahon ako ha. Basahon ako ni ka San Pablo. Sabi ko ni San Pablo. Paminaw bro, kay basin mo labaw po. Oy, paminaw, bro. Oy, kay Kiasay. Ikaw ba? Usap ba kayo ba mo? Bro, usap ba kayo ba mo? Hindi ka Paminaw, paminaw. Si San Pablo dito Sabi ko ni San Pablo, Kung sa mga wala ako makasabot sa gibuhat ko. Kay wala ko buhata ang buot kong buhaton. Gibuhat ko hinuon ang mabuta nga wala ko higustuhi. Busa kong gibuhat ko ang dili ko buot nga buhaton, nagpaila kini nga ang lauyon ako sa mataro nga malaod sa Dios. Busa dili ako ang nagbuhat niini, kundi ang sala nga ani akanako. Na sa iyang sala, nasayod ako nga wala gayoy maayo nga ani akanako. Sa ato pa sa akong pagkatawhanon, ingon ni San Pablo, kay bisan may tinguha ako sa pagbuhat sa maayo, dili man ako makahimo. Kung dili man ako makahimo pagbuhat sa maayo nga buot kong buhaton, ang gibuhat ko hinuon ang dautan nga dili ko gustong buhaton. Kung gibuhat ko ang dili ko buot buhaton, nagpasabot kini nga ang nagbuhat din
nga ako maoy nagbuhat niini ang sala nga ni akanako nasayran ko nga maayo ang balaod sa Dios sa higay na gusto ako mubuhat sa maayo ang daotan hinuon ang akong gibuhat mato ni San Pablo sa akong kasing-kasing nakagusto ako sa balaod sa Dios apan aniya usab kanako ang usa kinaiya nga sukway sa balaod nga nagustuhan ko ug kini nagulipon kanako sa balaod sa sala mato ni San Pablo pagkaalaod ko gayud kinsabay muluwas kanako niining lawas nga nagyud ngadto sa kamatayon salamat sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Kristo. Segunda Ezekiel 7:20 dinhi sa kalibutan Ecclesiastes 7:20 dinhi sa kalibutan walay tao nga nagbuhat kanunay ug matarong nga dili masayop. O bisa nagbuhat ang matarong masipyat gihapon ka brother. Bisan Pablo ang kasala gihapon sa iyang pagkatawhanon. Pablo Ayaw niyo paminawan. ayaw din po niya inyong kaugalingon. Lingog na. Inyo man ang gilimbungan inyong kaugalingon. Mga bito na nga nining kalibutan na sa Roma 3:23 ang tananta nakasa ang problema ni ron din na nitaw di na naman siya makasa ayan Brad salamat sa imong presensya Brad. Lagi mo sinasabi, alam mo ang tunay na relihiyon. Bakit? Ilang relihiyon ba alam mo sa mundo? Ha? Puro pahaging ka sa Katoliko, pero sa mga Muslim, hindi. Pero kahit di ka umamin, alam na. Sa ngayon, nahayaan ko na lang umusga sa atin ng madla kung ginagamit ka nga ba ng Diyos o ikaw yung gumagamit sa Kanya.